Hamo ako sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa talisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. To be honest, Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko diha kanimo ang akong kahoyan, kasait nga giagian, ihupay mo akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi, pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mo nining kagabion? Ako nagtuo nga naamo kanunay sa pag-atiman sa Dios, naamo kanunay sa kaluwasan, o naa kanunay ang panalipod sa Ginoo. Sa ato karon nga panag-uban, ato ning sugdan, ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niya kami, amahan aron sa pagdangog kanimo, sa pagkat-on na usab sa mga pulong nga gikan kanimo nga imong gibilin kanamo diha sa Biblia. Among gipangayo kanimo amahan ang kaalam nga among gikinahanglan sa pagsabot ug pagdawat sa mga mensahe nga imong gibilin alang kanamo. Panalanginin na usab kami sa mga mensahe amahan. Himuha nga ang among kasing-kasing madinawaton, matinohon sa imong mga pulong na ay kalipay sa pag-apply upang kinabuhi nini. Ang imong mga pulong magdalaman kanamo diha sa imong mga saad. Busa amahan, tudloi kami o ubanay kami, panguluhi kami sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Og among angkonon ang kadaugan, panalangin gikan kanimo amahan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, dalaygon ng Dios, magpanalangin kanimo. Sa mundong ginagalawa, ang buhay ko ngayon may katiyakan, huwag may halangan.
Mayong gabi, mayong pagiguban, ako nagtuo na amo kanunay sa kalipay o na amo kanunay sa maayong panglawas. Labaw sa tanan, na kanunay sa pagkamatinud-anon, sa pagkinabuhi sa mga pulong sa Ginoo. Magyud ni pinaka-importante nga ikaw ug ako makit-an tas Ginoo nga matinud-anon sa tanang panahon. Mayong pakiguban, mayong pagpamati, ilabi na sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga naglanog-lanog og padayon sa paghatod og mga mensahe gikan sa Dios diha sa mga awit og sa mga pulong nga naa kanunay sa Biblia. Mayong pakiguban sa tanan nato mga kigsunan, ilabi na sa ato mga kigsunan nga nakaron sa nagalain-lain nga mga sitio diri sa atong barangay Serlinia sa lungsod sa Malabuyo. Mayong pakiguban ni Day Fortuna Donaire, mayong gabi Pastor Gideon. Salamat kay naka-live, nakabalik. Salamat sa Ginoo. Pila ka adlaw mga kaigsunan wala ko ka-live kay busy pud ko sa paggama og kanta. Kaya ako gyung gitun-an paggamay ang paghimog mga kanta. Ni acoustic og keyboard ang ako ang gamit nga sonata sa mga awit makalangit nga gihatag sa Ginoo sa ato. Mayo nga pagiguban o good evening ni Rose Ann Pisan Gulo. Mayo nga pagiguban ninyo diha sister o ni Sister Maristes Sinon. Mayong gabi Pastor Wansing Yos Cebu City. Mayo nga pagiguban ni Herbie Espinosa o si Migi Baromida. Maayong gabi Pastor og sa tanan nga nagsunod ni ining buluhaton sa Dios. Maayong nga pakiguban ni Annalyn Tundag. Maayong gabi Pastor. Thank you kayo Lord sa lain na sad nga pulong nga akong mabatian. Pray for me Pastor sa ako ang giatubang karon nga sakit nga mamaayo ko. Salamat Pastor Wasing from Vicente Soto. Kumusta man ka diha Sister Annalyn Tundag? Kumusta man ang imong kahimtang? Ang Dios panalangin o magahatag kanimo kumpletong kaayohan. I declare in the name of Jesus Christ na niining taknaa imong masinatian ang pag-ayos Ginoo sa imong kinabuhi. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, in Jesus name, in Jesus name. Mayong pagiguban ni Maria Helen Hamil Ngoho. Mayong gabi Pastor og sa tanan may follow sa pulong mo kinabuhi ko request Pastor. Gaksako. Sige. Awit makalangit nga gi-request dere Gaksako. Ato ning tagaan og pagtaga diri ato ang panaguban. Mayong gabi ni Pastor Sharon Ramirez, ni Marlene Gibol. Mayong gabi Pastor Guban sa imong pamilya o sa tanan nagsubay sa programang pulong mo kinabuhi ko. Request ni Annalyn Tundag, Kopti Ako. Sige. Matod pa ni Vin Singgit Velia. Good evening Pastor Wasing, Herentan High City, Paleo. Uy, mayong gabi, may pagpaminaw ninyo diha ato mga igsuon sa Ginoo diha sa Paleo. Giana na paingon diha sa mong lugar sa Barangay Santo Niño. Mayong gabi ninyo diha Vin Singgit Velia. Og sa imo mga kauban diha, ang Dios magapanalangin kaninyo. O niya akong mga pagampo nga naa mo kanunay sa kalipay tungod kay naguban ang Dios kanunay. Mayo nga pagiguban ni Napoleon Romano Dinglasa. Good evening Pastor J og salamat sa mga kaigsunan. Mayong gabi ninyo diha noong Napoleon nung buboy no diha sa Imos Cavite. Mayong pagiguban og magandang gabi bayan.
Mayong gabi ni Mi Medalyo. Good evening, Pastor Wasing Davao. Si Philly Impis, maayong nga pakiguban si Darwin Bayawan. Maayong gabi, Pastor, dalaygon ang Ginoo karong gabi labi na sa pag-save sa among kinabuhi luyo sa linog. Nagpadayon gihapon sa pagsunod sa ihang ngalan gikan diri sa Chinsan. Kumusta mo diha? Darwin, ang Dios padayon nga giya kaninyo, padayon nga ligon sa inyohang pagtuo, nga magpadayon diha sa matinud-anon nga pagtikang sa iyang mga mensahe. Si Evelyn Avilito, good evening, Pastor. Gidionong sa tanang kauturan kay Kristo. To God be all the glory. God bless. Maayong gabi ni Sunny Calling. Matod pa. Mayong gabi, Pastor. Salamat kay makapaminaw na pud mi sa mensahe sa Ginoo. Request ko kanta walay rason nga dili kamo namo simbahon. Sige. Akong ipasod ang awit Magalangit nga kopti ako. O niya ang ubang mga awit nga i-request dire, ako rin ni matagaan og pagtagaan. Mayong gabi ni Evelyn Avilito, watching Kawait, Kuwait, no? Mayong gabi sa mga OFW nga naa karon sa naglaing mga nasod, labi na gyud sa Middle East. Mayong gabi. Ang Dios magauban, magaproteksyon kaninyo. Mayong gabi ni Brother Freddy Aquino Tanio. Mayong gabi, Pastor. Kumusta? Salamat sa Ginoo, nagka-live na pod. Pwede maka-request og kanta. Aklat Buhay, unya by Alan D. Gamon. Sige. Pag naay time, Brother Freddy, akong giandam diri. Ako ni matagaan sa pagkakaroon, akong giandam mo sa ang walay rason. Nga maoy giuna nga request diri sa ato ang programa. Mayong pagiguban ni Chris Marie. Good evening, watching from Alavel, Sarangani. Si Orhelis Arnelia. Mayong gabi, Pastor Gideon, ansing here in Surigao del Sur. God bless you. Salamat sa Ginoo, nakaapas ko sa imong live. Simonien Pungasi, Yoyaw. Good evening, Pastor Wasing from Bohol. Thank you for the complete healing. Uy, salamat kay sa Ginoo, no? Sa paghatag niya kompletong kayohan. Si Vicky Marie, mayong pagiguban, shout out sa La Libertad, Maholaywan. Mangholaywan. Mangholoyawon, Negros Oriental. Diha sa La Libertad, no? Maayong gabi ninyo diha. Si Ijen sumampong maayong pagiguban. Si Dai Fortuna Donaire, maayong pagiguban. Awit makalangit, wala ko buhi sige nya, makalangit tapod ang pulong mo. Mayong pagiguban ni Chundrel og ni Rosan Pisangolo. Matod pa, kumusta? Request og Dito sa Cross. Kinaagyo mga daghang kanta, no? Mayong pagiguban ni Tris Chicas. O good evening, Pastor. Greeting from Washington. Si Lia Cintahan Langit, maayong pagpaminaw, maayong pagpamati. Sige. Si Resley Imoy, maayong gabi, Pastor, watching from Giholngan City. Og ni Lia Cintahang Langit, no, niya tabang ko og pre-pastor sa akong anak gi Kalintura, gi kani Pastor Sharon. I declare healing right now sa imong anak, Pastor, in the name of Jesus, by the blood of Jesus Christ. I declare healing in Jesus name, in Jesus name. Unya pasalamatan gyud nato ang Dios, mga kaigsonan, kay sa atong pagdeklara o pagampo ang iyang saa dili gyud na niyang pakyason. Sa ato karong sitwasyon, mga kaigsonan, labi na ron sa dagan sa ato ang gobyerno, gikan sa presidente ngadto na sa vice president, sa mga senador, congressman, gobernador, sa nagalaing mga mayor, sa nagalaing mga lugar, no? Ato gyung makita ang mga panghitabo nga maoy kana bitaw nga moingon ta nga mao ni magdala sa mga kahimtang nga umalabot sa atong nasod nga Pilipinas. Samtang nagtan-aw ko, mga kaigsonan, sa mga panghitabo sa ato ang gobyerno, moingon ko, mga kaigsonan, nga dili kalikayan ang kaguol.
dili kalikayan mga kaigsunan nga magsagol ang imuhang emosyon, ang imong pagbati bitaw. Mura kag masakitan, maguol, masuko, magsagol ang imuhang bation tungod sa sitwasyon sa pagdumala karon sa ato ang nasod. Labi na gyud sa paggamit sa pondo sa ato ang nasod nga Pilipinas. Unya mga panghitabo karon mga kaigsunan nga dili moingon ko mga igsuon nga ang mga panghitabo karon sa ato ang nasod naghatag nig mga ilhanan sa maging sitwasyon unya sa ato ang Pilipinas sa umalabot. Moingon ko nga dili kalikayan nga maguol, dili kalikayan nga kana bitaw nga masakitan nga magtan-aw ta sa panghitabo karon sa pagdumala sa ato ang gobyerno. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan. Samtang dili man gyud kalikayan no makakita gyud ta sa mga balita, mga post sa nagalain nga mga sanga sa media. Onya kung imong basahon ang mga komentaryo, mabugatan ka. Onya kini bitaw nga ato karon nga pangidaron nga nagpagsud sa 40 pataas, lahi bitaw sa unang panahon. Ambot sa inyoha nga kahimtang, muingon ko nga pagsud og 40 anyos. Muingon ko nga lahi ang kahimtang sa nag-edad og 10 to 30 o 10 to 20 o 20 to 30. Kay sa unang mga panahon, dili kayo ko mabugatan sa mga pagdumala sa ato ang nasod. Bisan kon kaniadto makadungog ta nga adunay mga dili maayo nga pagdumala sa pondo o dili maayong pagdumala sa moingon tang bahandi sa Pilipinas nga gipiyal gyud sa Ginoo. Dili kayo ko masakitan. Pero pag kanabitong moingon ang uban nga basig katiguangon lang siguro na nga munang masakitan ta mga kaigsunan. Kini man ko nga mag-edad ta og 40 pataas, moingon ko nga duna man ko kay gipangtan-aw nga mga panghitabo nga wala nimo makit-an sa nag-edad pa ka og 20, nag-edad ba ka og 20 pa taas or kaha paubos. Mga igsuon sa atong sitwasyon karon mo yung ko nga makapabugat yun, makapaluya. O sa diha nga pipila ka mga adlaw mga igsuonan o nya pipila ka mga semana nga maunay dili na ko malikayan nga pagbati ug ako nang gidala sa Ginoo. O dili gyud kalikayan nga masakitan ka. O niya kana bitaw mag-emosyonal ka. Masakitan ka kung giunsa paggamit pagdumala ang gibutang sa Ginoo nga panalangin sa Pilipinas. Nga para unta sa tanang mga tao. O niya niabot sa punto mga kaigsunan nga ang kini bitawng gibati nimo nga mubati tag kaluya, mubati tag kaguol, mubati tao kanang magsagol bitaw kanang kasuko, kaguol, kalagot, masakitan ka nga makadungog, makakita sa mga kana bitawng balita nga wa gyoy unod. Mayon ko nga mo epekto gyud sa ato ang lawas, ang atong lawas maapektuhan. Nya usahay mo advice sa akong asawa, mingon siya nga ay lang sa og tan-aw sa mga balita. Unya moingon pod ang ako ang kaugalingon nga unsaon ako pagampo kung dili ko mo
tan-aw og balita. Unsaon ako pagkasiguro nga nahaom pa or insakto pa ang ako ang pag-ampo, kay basi kung naulahi na gyud ang akong pag-ampo nasulbad na di ay. Muna nga kinahanglan po gyud ko nga mutan-aw aron makapadayon ko sa pagmonitor sa dagan sa atong nasod. Kay usa sa ato agyong trabaho mauman ang pagmonitor sa dagan o pagdumala sa atong nasod, dili lang sa simbahan. Kay kun unsa ang kahimtang sa atong nasod, maapektuhan gyud bisan gani ang dagan sa atong pag-alagad. Maapektuhan gyud. Mao na nga gipangayo nako sa Ginoo nga iya kong lig-unon, iya kong dasigon. Ug mao ni ang mensahe nga akong ipaambit ninyo mga igsoon, nga mao'y nagdasig kanako samtang namalandong ko kanabitawng samtang naghinukto ko nga mamati mutan-aw sa panghitabo karon sa atong nasod. Gilig-on ko sa Ginoo sa usa ka bersikulo diha sa sulat ni Apostol Juan. Og ako nagtuo nga sa akong pag-share niini makatabang ni sa inyohang pag-alagad. Makatabang ni sa inyohang pamalandong usab sa pagdumala karon sa atong nasod. Ug mao ni ang gihatag sa Ginoo nga bersikulo nga naghatag nako og kana bitawng tambal nga diin ang ako ang gibati nga nagkasagol-sagol na ay moingon ko nga dili gyud kalikayan bitaw nga nang masakitan ka, makuol ka, masuko ka. Unya na bagyoy warning ang Biblia nga kung masuko ka, bantay nga dili ka makasa. Mao hinungdan nga gipangayon ako sa Ginoo nga Lord, tagaan ko nimog mensahe nga ako ang kasing-kasing nga kay kinabuhi makapadayon nga dunay kusog diha sa pagdangop kanimo, diin dala namo ang gibugaton sa mong nasod diha sa imong presensya. O gihatagan ko sa Ginoo og bersikulo diha sa Juan nga mo'y akong idasig ninyo nga inyo ning ablihan ang libro karon ni Juan. Kining libro ni Juan diha sa kapitulo 17 naghisgot ni og prayer ni Hesus. Og ang iyang giampo mga kaigsunan, ang iyang mga tinun-an nga diin ang atong Ginoo mga kaigsunan nakakita siya sa posibilidad, dili lang posibilidad no, nakakita siya sa mga masinatian sa iyang mga tinun-an, kanang sa gubangon sa iyang mga tinun-an. Bisan sa ato karong pag-alagad mga igsoon, nakita na sa Ginoo kung unsa ang atong sa gubangon sa unahan, kung unsa ang kanabitawng maging resulta nga sitwasyon sa ato ang panahon o sa ato ang nasod. Dinhi sa Juan kapitulo 17 ang giuluhan ni Juan niini nagampo si Jesus alang sa tanan niyang tinun-an. Diha sa bersikulo 15 mga kaigsunan hangtod sa 16 ingon siya dinhi nga wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sa mga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Mao ni ang gihatag sa Ginoo mga kaigsunan. Giampo ni Jesus ngadto sa Amahan ang kahimtang sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga sumusunod. Na atong hinumduman mga kaigsunan, pwede man nato ning angkuno ning mga tinun-an. Moingon ka nga tinun-an, tinun-an sad ko pastor, tinun-an sad ka, tinun-an sad tanan. Sayon kay ni siyang angkonon. Og dili sayop ang pag-angkon, lamang
sayop kon igo rang angkonon apan wala nimo pamatud-i. Kay mahimo manggon nga kawang ang ato ang pag-ila o pagtuo nga kita tinun-an apan dili mapamatud-an sa tubangan sa Dios nga kita tinun-an. Og ako gigamit sa Ginoo nga instrumento sa pagsugilon sa inyong kinabuhi karon aron inyo ning gunitan nga ang imong pagtuo, ang imong pag-claim, ang atong pag-claim nga tinun-an ta sa Dios. Dunay kasiguruhan. Ang gipakita sa Ginoo nga maghatag ka nato kasiguruhan nga ikaw ug ako tinun-an sa ingon nga apil ka nga giampo, apil ka nga kana bitawng gimaymayan, giamuma sa amahan. Kay mao ni gihangyo sa anak nga mao ang atong Ginoo nga mao si Jesus Christ. Aron siguro ta nga apil ta mga kigsunan sa maingon kong pag-amuma sa amahan, atong ikinabuhi ang giingon ni Jesus diha sa Juan Kapitulo 8:31. Ayaw na kalimti. Gani sa mga nagtrain sa discipleship mga igsuon, amo ning gi-memorize. Labi na gyud sa atong simbahan. Nakoy gitudloan nga mga disciple. Unya ibin gani ang ato ang kasimbahanan sa nagalaing mga lugar. Dili lang diri sa simbahan, kundi sa tanang mga simbahan. Dili lang sa usa ka karatula, kundi alang ni natong tanan, alang ni nimo, ini imong tapad, alang ni nimo. Dili lang kay alang namo, alang ni nimo. Nga angay nato ning gunitan, angay nimo ning gunitan kini mao mensahe. Ug mas maayo imo ning memorize, imo ning gi-memorize o memorization gyud siguro. Juan Kapitulo 8 versikulo 31. Ablihin ang imuhang Biblia. Kay diha klaro gipakita mga igsoon ni Jesus kon unsa gyud ang kasiguruhan nga ikaw tinun-an. Ingon diha nga si Jesus mintuo, miingon ngadtos mga nanoo kaniya. Kung tumanon or buhaton ninyo ang akong mga pagtulun-an, tinuod nga kamo akong mga tinun-an. Adunay napulo ka mga pagtulun-an si Jesus nga iya pong bilin nga gisulat ni Apostol Mateo diha sa kapitulo 1, kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Ang unang pagtulunan diha, pagtulunan mahitungod sa balaod. Pagtulunan mahitungod pagampo masiguro diha o kasuko. Pagtulunan mahitungod sa balaod, pagtulunan mahitungod sa kasuko, o niya pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw or pakigbulag man siguro na. Napulo na ka mga pagtulunan nga kikinahanglan maugyoy atong ikinabuhi. Kay maunay magpakita nga dawaton ta sa atong Ginoo nga iyang mga tinun-an. Pero kung dili nato na ikinabuhi, wala ta masayod ug moingon si Jesus unya sa ato niyang pagatubang kaniya nga gisuginlan ko naman kamo sa mga basihanan o ilanan nga magpakita nga tinuod ko kamong mga tinun-an. Kon inyong gikinabuhi ang akong mga pagtulunan. Mao na nga dinhita magdinasigay, dinhita maginampuay nga si Pastor Gideon, si Pastor kinsa pa nay mga pastor diha magwalig yon. Bisan ikaw imo ning gunitan, dili lang kay ako, si brother, si isa may mga kailan nato diha. Imo gyud nang isugilon, imo gyud nang idasig nga ato ning gunitan, brad, ato ning gunitan sis. Kining maong bersikulo. Og dili lang kay igo lang natong memorization, kun dili ato gyud ning paningkamutan uban sa tabang sa Dios nga ato ning ma-apply. Nga ato ning maikinabuhi, ang giingon ni Jesus ikinabuhi. Subayon ang Juan Kapitulo 8 versikulo 31. Ako nun basahon mga kaisunan diha sa Juan Kapitulo 8, balikan lang nako ning 17. Juan Kapitulo 8:31, ingon din nga busa miingon si Jesus sa mga nanoo kaniya
Oy, para nato ning tanan. Nga nagtuo ni Jesus, apil ka niini, apil sad ko. Kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod, gayod nga kamo akong mga tinunan. Kondisyon ni siya, mga kaigsunan. Kinahanglan nga ato yung i-apply o ikinabuhi, subayon, buhaton ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Sa ako nang gikaingon, kung nagtuo ka, nga nagsunod ka ni Jesus o tinunan ka, oy gawas nun ka nga muangkon. Actually, kitang tanan mga kaigsunan, bisag asa ta nagsimba o bisag asa unsa nga to relihiyon, naatay kagawasan nga muangkon nga tinunan. Pero siguruhon gyud nato, ako mo yung alang na ako, siguruhon ako nga ang akong pag-angko nga tinunan, dili ko isalikway ni Jesus. Aron makasiguro ko nga dili ko isalikway ni Jesus, akong paningkamutan o pangayoon ako sa Ginoo nga Lord, tabangi ko sa pagkinabuhi sa imong mga pagtulunan, kay mo ni imong gisugilon nga mo ni tinuod nga basihanan aron ako dunay kasiguruhan nga tinunan gyud. Unya nindot ra ba kaayo nga tinuod gyud tang tinunan mga kaigsunan, kay sumala sa giingon ni Jesus nga gisulat ni Apostol Juan sa kapitulo 17 nga ato gibasa, mga maoy ato ang gikuhaan og uluhan sa atong karong panag-uban. Giampo ni Jesus ang iyang mga tinunan. Pagkaninduta mga kaigsuonan, doon na may mga tao o igsuon nga makalimot nimo ug dili sila kaampo tungod kay nakalimot lagi. Nakalimot sila nga imo silang igsuon or igsuon kanila. Wala kanila maampo. Ayaw kaguol ug ayaw pod pagsalig tungod kay giampo ka. Saligi noon nga si Jesus nagampo sa amahan alang nimo. Ayaw kaguol nga kana bitaw doon naman goy mga panahon nga dunay paampuon, labi na gyud sa mga prayer meeting, sa mga activity diha sa simbahan nga naghisgot sa gitawag mga prayer. Unya naay igsuon nimo nga gipalid unya karon kay giisgutan na ang mga ngalan sa imong maigsuon diha sa simbahan. Karon kay wala man malitok ang ngalan nimo sa iyang prayer, unya wala gyud madeklara. Mubati kag kaguol. Moingon siguro ka nga nalimtan lagi ko nimo. Mura kag maguol. Inani ni siya. Timan bisag wala ka giampo, apan tinuod kang tinunan, ayaw kabalaka. Kung gikinabuhi nimo siguro ang tinuod nga mga mensahe o pagtulunan ni Jesus, ayaw kabalaka, og ayaw kaguol, og ayaw kaluya, nga wa ka madaapil o pag-ampo sa imong mga igsuon. Kay giatiman ka sa amahan, tungod kay dili pakyason sa amahan ang hangyo ni Jesus. Nindot kaayo mga kaigsunan kini mao mensahe. Pagkanindota, ingon si Jesus dinhi sa Juan 17:10, wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan. Ingon dinhi wala mo ingon si Jesus nga amahan kuhaan na lang na sila aron makapahulay na sila. Kay mas maayo ang dito sa lubnganan kay diris gawas sa lubnganan. Wala mo ingon si Jesus. Si Jesus miingon nga wala ako maghangyo kanimo. Kuhaon mo sila gikan sa kalibutan kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Nganong dinhi ko gidala sa Ginoo? Inani manggod. Nabugatan ko mga kaigsunan, kana bitang panghitabo karon sa ato ang nasod, dagan sa atong gobyerno. Grabe mga igsuon ang makita nato sa kalibutan karon. Grabe nga korupsyon, kasamok, pagkadautan sa daghan nga mga tao.
nga magdala nimo kabalaka, magdala nimo kahadlok, or magdala ni kabalaka o kahadlok sa umalabot nga mga panahon nga dili pa posibilidad nga makita o masinatian nato. Nagtan-aw ko sa maging kahimtang sa unahan. Mahinungdan nga dili nako kalikayan nga mubati ko kaluya kanang kasakit. Kay simpre nganong maluya ang akong lawas tungod siguro sa mga gibati or emosyon. Mubati kag kaguol, masakitan ka, masuko. Kana bitong magtan-aw ka sa sitwasyon karon sa social media, sa mga nagkalain nga mga media or television o bisan asa nga sa media mga kaigsunan nga magdalag report. Ang uban insakto, ang uban pod ambot lang. Dapig nila, dapig dito. Makaguol. Pero tungod kay nagbasa ka sa pulong sa Ginoo, nagbasa ta sa mensahe sa Dios, mga kaigsunan, isip Kristohanon, gilig-on ko diha sa Ginoo kini maong mensahe. Dili angay ta mahadlok karon og sa mga panghitabo sa unahan sa kalibutan. Kay ngano man ang gipakita ni Jesus sa iyang prayer, dili kita permanente dire. Ingna imong tapad, dili ka permanente diha sa balay ninyo. Dili ta permanente diri sa kalibutan ba? Temporaryo ra gyud ta. Mao ni gipahinomdom sa Ginoo. Dili ta angay mabalaka karon og sa mga panghitabo di ay sa unahan. Bisag unsaon na nila pagdumala ang bahandi sa atong nasod. Bisag unsaon na nila pagdumala, dili di ay ta mabalaka. Ug dili ta mabalaka sa unahan. Tungod kay diha sa prayer ni Jesus, ikaw ug ako dili ta permanente. Buti pasabot langyaw ra gyud tas kalibutan. Unya dagahan kay mga bersikulo nga gihatag sa Ginoo sa diha nga giablihan sa Ginoo di sa akong una kini maong mensahe. Kay ikaw ako temporaryo ra gyud ta, mga ambasador ta, lumalabay ta, langyaw ra gyud ta. Unya diha sa Biblia diha pagyud ko gilig-on pag-ayo. Dili ta angay mahadlok, masakitan, mabalaka kung giunsa nila pagdumala ang nasod nga Pilipinas o kwarta sa Pilipinas. Ano man, dili na madala sa tao atubangan sa Ginoo. Bisan gani ang mga butang nga naa nato karon. Bisan kon kuhaon, kawaton, angkonon, ilogon, dili di na pwede nga maoy maghatag ka natog kaguol. Dili di na pwede. Dili di na nato angay tugutan nga mao'y maghatag natog kaguol, kasakit. Kay dili man nato na madala. Ug mao na ang mensahe nga gilig-on nga gigamit sa Ginoo nga gilig-on niya sa ako ang kasing-kasing. Na para bang sa ato ra nga pinulungan oy Gideon nganong masakitan man ka, maguol man ka, masuko man ka, na magtan-aw karon sa panghitabos kalibutan nga gipadayag o gibili naman ang tinuod nga maging kahimtang sa katapusang mga adlaw. Nga manangha ang mga dautan, unya ang mga dautan mahimo pagyong murag insakto. Diha pa lang sa sulat ni Apostol Pablo diha sa libro sa Timoteo, ikaduhang Timoteo kapitulo 3, grabe diha kanang gitawag katapusang mga adlaw. Ug usa na gipahinomdom sa Ginoo, samtang nagsud-ong ko sa mga balita labi na gyud sa Senado. Pero bisan kung gidasig ko sa Ginoo, gikuha sa Ginoo kana bitawng moingon tang kahadlok sa unahan, unsay maging kahimtang sa mga bata.
bisan gikuha ka ng mga pagbati nga dili maayo nga makapekto sa atong pisikal, gidasig gyapon ko sa Ginoo sa pagpadayon sa pag-ampo, labi na gyud sa mga senador nga nagpakabana sa ato ang nasod nga Pilipinas. Doon na gyud mga senador diha sa ato ang Senado nga seryoso nga nagtahod sa Dios. Tinud-anay nga nagtuos Ginoo. Og nagtuo ko mga kaigsunan nga dili pa ulahi ang tanan nga ang kamatuoran mapukan. Mupatigbabaw gyud ang kamatuoran bisan sa adlaw sa katapusan. Kay diha sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan, wala ipakita diha nga sa pagdagsang sa kalibutan wala nay mga taong tarong. Diha sa ikaduhang Timoteo mga kaigsunan tanawa, Kapitulo 3, timani kini sa katapusang mga adlaw, moabot ang malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-una lamang alang sa kaugalingong og sa kwarta, hambugiro sila mapaytason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang ginikanan, dili mapasalamaton og dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, garboso kaayo, palibihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likay kining mga tawhana. So kaning maong mensahe nga gipakita ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 nga akong gibasa karon diha ninyo. Wala magpakita nga puro na lang dautan ang mga tao nga numan. Napay mga taong tarong kanang giingon ni Pablo diha sa bersikulo 5. Ingon dinhi, isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Unya likay kining mga tawhana, kinsa man ning giingnan likay ang mga tinuod nga Kristohano. So aning panahon na sa katapos ang mga adlaw, naapay tarong nga mga tao bisan gani sa Senado. Ang mga taong tarong mga kaigsunan o tinuod nga nag-alagad sa Dios kanunay mulikay. Oy, nindot kayo ni. Ilhanan sa tao nga tinuod nga nag-alagad sa Ginoo, naa kanunay ang paglikay. Inay mong tapad, likay. Munang naiawit mga kaigsunan, katong nagmauswagon bitaw ako tong bag-o tong gihatag sa Ginoo, samtang nagkumpos kog kanta, duha ka kanta nga akong nakumpos, aw tulo. Unya ang usawa pa nako mahumag record kay nakig-uban ko ninyo ron. Ang duha ako nang nahuman og record, nahuman na nako gama. Nya ako sang kanon, ako sang ipadungog ninyo ang awit makalangit nga atong naumol sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nagmauswagon. Nya na delete pag yun ako ni kaganina. Unya pag check nako sa YouTube na wa man ako ang gi-upload na pugbalik. Nagmauswagon, no? Nagmauswagon. Sige. Kaya ako ni ipadungog ninyo ha. O niya, naani dinhi ang usas sa mga pamaagi nga muhaom sa mensahe nga likay, no? Okay, ako ning ipadungog ninyo. Nagmauswagon. Sa pag-alagad magapadayon sa atong paghalan magmalipayon kung dunay pagsulay pailop lang kanunay kay ang Diyos magpanalangin sa panimalay. Lagang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinodanon sa iyang pulo. Ganghaan
sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton, sa mga pulong tanan makadiyos no. Likay ang garbo og tanang dautan, kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinud-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kani-ani nga punto mga kigsunan, kani nga sunod nga lyrics, nindot kay ni siya. Kung dauton ka, ayaw paminawa, Ipadayon lang pag kinabuhis Biblia, kay ang nagmauswagon dili pulong pasuhaton, pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultiho. Nindot kay ni siya nga awit mga kaigsunan, kana bitawng nangandoy man gyud ta nga magmauswagon sa pag-alagad sa Dios. Kana bitawng magmauswagon, nagpakita na sa usa ka kahoy. Ang tao nga nagmauswagon sama ni sa usa ka kahoy nga mingtubo, minagko ang mga sanga, o niya makakita ka og mga bunga. O niya ang mga bunga mao'y mo testimony kung kinsa ka nga klase nga punuan sa kahoy. Mao na nga niingon diha nga ayaw ang pulong mao'y pabuhata, kundili ang pulong mao'y pasultiha. Anindot ka ini kini nga kani dapit ani nga kuan, kani nga mensahe. Kung buhatan kag dautan, ayaw paminawa, o kung dauton ka ayaw paminawa. Sa to dapit kani asa man to dapit ako iyang i-welcome. Kani kani Ayaw paminawa, kani kung dauton ka, ayaw paminawa. kung dauton ka ayaw ihatag ang imong dalunggan, ang imuhang kanang imong idudungog. Kabalo naman gyud ta bitaw kanang dauton ka, sawayon, libakon ka, masakitan man ka. So ayaw paminawa ang mga pagdaot kay wa gyud kay maanay ana. Wala kay maayo nga kana bitaw ma-response ana. Oy tinuod na mga igsoon bisan gani sa atong pamilya o panimalay. Sud sa panimalay mga kaigsunan, kung makadungog ka og dili maayo, alang nimo masakitan gyud ka. Mabugatan ka, o niya kabalo ba mo mga igsuon, kabalo naman gyud pud gyud ta tinuora nga kung masakitan ta, oy, maapektuhan ang atong kadasig sa pag-alagad. Maapektuhan ang ato ang kadasig kainit sa pag-ampo. Maapektuhan ang kadasig bisan kani sa kainit sa pagbasag Biblia. Maapektuhan gyud na. O niya kanus-an na nagsugod na sa dihang namati ka sa mga taong nga daot nimo. Mao na kining awit mga igsoon nga gihatag sa Ginoo, ingon dinhi kung daoton ka. Unsay dapat nimong buhaton? Kung dauton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang Pag kinabuhis Biblia, kay ang nagmauswagon dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultihon. lakang sa kadaogan. Nindot kayo mga kaigsunan kini nga kanta ha.
nga nagmauswagon. Niya aron magmauswagon ka, padayon ka nga kana bitawng makapamunga, mutubo diha sa buluhaton. Mudagko ang imong mga sanga, malig-on ang imong mga sanga nga mopakita gyud og bunga. Mga igsuon, usa sa mga pahinumdom sa Ginoo nga diin nakapahupay o nakapawagtang sa gibati ng kong kaguol, diin masakitan gyud ka. Dili gyud na malikayan masakitan ta tungod kay naatay pagpakabana. Pero mo na giingon sa Ginoo ba ni Hesus nga duol kamo kanako kamong gikapuya gibugatan kay papulayon ko kamo. Tinuod gyud sa diha nga nangayo kog mensahe nga sa Ginoo nga Lord, tagay kog mensahe. Tinuod nakit-an ko nimo nga nasakitan. Nakit-an ko nimo nga nasuko sa pagdumala karon sa among nasod. Gihatag ni sa Ginoo kanang bersikulo nga kitang tanan dili kita permanente diri sa kalibutan. Unya mulapay ra gyud ta, umalagi ta. Mga tao, mga kaigsunan, dili man tuod pareho ang gidugayon sa paghapit diri sa kalibutan. Ay uban usa ka tuig ra, 2 ka tuig, ang uban 30 ka tuig, ang uban igo rang maka-eskwela sa Ateneo, no? Pasubo punta sa usa ka atleta sa Ateneo nga nalumos sa to dapita nga nalumos nga naa sila gihimong team building sa ilang training nya pila pa taon to iyang edad. So wala na, dili na niya mabawi dili na niya mabawi ang kinabuhi nga iyang hinulaman. Kitang tanan mga kaigsunan mo labay ra gyud ta. Ug mo ni ang gipakita sa Ginoo nga dinhi sa kalibutan mudagsang ang mga dautan. Unya manghambugiro sila. Buti pasabot na sila ikapanghambog. Kasagaran pa yun nga ilang ipanghambog ang unsay naa nila. Kabalo ba mo sa mga taong hambugiro nga atong makit-an karon sa palibot? Sila pa'y nagbuhat og dautan, sila pa'y mopakita nga sila mo'y maayo, sila mo'y sakto. Pagkaingon ko lagi nga wala ko hatagi ani sa Ginoo kini maong bersikulo mga kigson, magpabilin ang ako ang kaguol. Magpabilin ang ako ang kaluya. Siyempre ang ako ang pisikal maapektuhan sa akong gibati nga magsudong ko sa atong nasod nga ambot lang. Moingon po kung ambot lang, unsa kaha sa inyo basta kay ako, masakitan yun ko. Nasubo ko, naguol ko, niya, gilig-on ko sa Ginoo kay nakita man ako nga, dili ko makatarong sa akong buluhaton. Kay mapiktuhan man ang akong pisikal. Mauna naingon akong asawa nga ayaw sag tanaw anang kuanbes kanang dagan sa atong gobyerno ron. Ayaw sa og tan-aw anang mga balita kay iya naman kung makit-an sige kog tutok nagsunod sa kanang television sa mga balita, even mo abli ko mga kaigsuonan sa TV, mo abli ko diri sa cellphone. Akong sundon ang dagan sa atong Senado. Ngano man tungod kay para mahaom mainsakto ang akong pag-ampo sa dagan karon sa ato ang Senado. Labi na mga igsuon sa padayon nga nagligid sa impeachment sa ato ang Vice President. Pero muna nga, gidala ko sa Ginoo ni mong bersikulo. Dili dayta angay magpaundayon sa unsa may dili maayo nga pagbati oy pagkanindota. Para makapadayon ta sa buluhaton nga gipiyal sa tagsa-tagsa sa ato ang kinabuhi. Mao na nga balik ko sa kumpos mga kaigsunan, niya wala man tuod ko makato para kana bitang consistent nga pag live, pero at least kung di ko ka live naagyapon ko diri sa prayer room, naagyapon ko diri sa recording studio. Nangayo kog mga mensahe ni Lord para sa usa ka awit. Unya wa gyud po ko pakyasa sa Ginoo mga kaigsunan. Naapoy usa ka awit nga gihatag sa Ginoo nga naghisgot mga kaigsunan og
kana bitang pag-alagad, no, naghisgot og pag-alagad. Nakumpos ni mga kigsunan, asa man to. Gikuha mo ako sa dapit nga may kasamo kani sa Hunyo kapitulo 9, Hunyo pizza 9 20:26. Unsa ni akong title ani? Ako sang pangitaon. Unsa ko'y title ani? Jesus maayo ka. Ako sang ipadungog ninyo ha. Jesus, asa man to? Ako na ning gi-upload sa YouTube mo. Pwede na ninyo ni ma-download, no? Jesus maayo ka. Sige. Ako sang ipadungog ni diri sa ato ang panag-uban. Murag wala man mo gawas. Jesus, pagka maayo mo. Pagka maayo mo. Kay murag mauna ni na ni. Pero duha ni ka kuan. Duha ni ka music nga ako gigamit ang flute unya katupong usa saba. Ako ra giduha. Mo ni say permero niya ikaduha mo tong kana bitawng hilom na dili na kay siya saba. O ni? Mo siguro ni. Kani. Unya sa pagdawat nako ni mong awit mga kaigsunan, ako tamong suginlan nga tinuod ning tulo akong luha ani maong awit. Unya na-release ang unsa may gibati nako. Nindot bitaw gyud kayo mo na nga sige gyud kog dasig ninyo mga kaigsunan nga tagaan gyud natog time si Lord nga kana bitaw makigsulti niya. Muampo ta niya, mudaig ta niya, muhatag siyag mensahe nga makapaligong sa toa. Atong paminaw ng awit pagka maayo mo Jesus. Jesus pagka maayo mo. Diri lang sa atong panag-uban. Sa dapit nga may kasamo, ihawas mo sa kalisdan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagka maayo mo, ubagong kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan kung kapagyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Amen. Hallelujah. Gitungyan ko diha kanimo ang akong kahuyan, kasakit nga iagian, ihupay mo akong kagulanan. Jesus, pagka maayo mo, ubakong kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan kung kalabasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Dini ko nihilak mga kaigsunan. Kani nitulo akong luhaan Nya na-release ang akong gibati. Nga guba ang akong kasing-kasing. Napiktuhan sa kasuko, kaguol, sakit nga nagtanaw ko sa dagan karon sa atong nason. Apan gihupay ko ni Lord. Ilig-on ko niya aron makapadayon sa buluhaton nga gipiyal sa Ginoo sa atoa. Hallelujah. Glory to God. Ibaya ko alang kanimo ang akong pagdaig, puno sa likay, puno sa pasalamat.
Kalimtan mo ba ang tanan kung kapakyasan? Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Hallelujah, glory to God. Thank you, Jesus. Oh, Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing di ayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan kung kapakyasan? Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Yes, Lord. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Wow, hallelujah, glory, thank you Jesus, mga kaigsunan. Ako ni siyang giduha ka music o sa sonata tungod kay permiro na ko nga kuan pagama mga kaigsunan, mura siya og kana siyang kusog lang kaayo ang iyahang float bitaw. Perting kusuga niya kani. Oh. Duha ni usa ka kanta, duha na ko kasunata. Puro ra gitara o niya keyboard niya. Samtang ako ning gigamit mga kaigsunan kini mong awit nga namalandong bitaw ko, nagigsulti ko ni Lord. O niya mura og kong kani nga sunata moy akong gamiton, murag destructive siya sa ako ang kalag. Kanang mura og tungod hait lang kayo ang iyahang kuan ba sunata, no? Hait lang. Muna nga nangayon na po ko sa Ginoo kanang makapili bitaw ko. Amo na nga gihatag sa Ginoo kini na po nga kining usa, no? Asa to? Kani. Ya makaparelax siya. Tinud ang akong gibati ani mga kaigsunan. Nagyo ko'y kabugat nya samtang nangayo ko og mensahe ni Lord, gihatag sa Ginoo kanang verse kanang verse 15, 16 diha sa Juan Kapitulo 17. Nya akong gitanaw ang konteksto, si Jesus nag-ampo alang sa mga tinunan. Ikuha mo Tinuod mga kaigsunan, naagay mga panahon nga walay tao nga, naay mga panahon nga dili ka maampo sa tao. Tinuod na. Ipasunod mo pa sa imong. Pero timan ini siya, bisan kung walay tao nga nag-ampo nimo, dili ka pakyason samahan. Gatiman siya nimo. Tungod kay dunay tao nga Dios nga nagpakatao, nga nag-ampo samahan para nimo. Ina para nimo. Para nako, para natong tanan. Mao na nga pagkanindota mga kaigsunan kini nga gihatag sa Ginoo nga kanta nga Hesus pagkamaayo mo. Kuha mo ako sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo. Nindot kayo siya mga kaigsunan, dinhi nag-ingon nga ingon diha si Jesus mga igsoon. Mo ni ako gigunitan karon samtang nagsudong ko sa panghitabo karon sa atong nasod. Ingon dinhi sa Juan Kapitulo 17 versikulo 15. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Wow. Unya ingon si Jesus nga sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Pagkanindota mga kaigsuonan,
ikaw ug ako gideklara ni Jesus nga dili ta taga kalibutan. Mayong gabi nga sa mga dili taga kalibutan. Tagalangit ta mga kaigsunan, tagalangit ta. Unang magkinabuhi ta paingon sa langit. Magkinabuhi ta mga kaigsunan sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Dili ta magpalingla, dili ta magpailad, dili ta kanang giingon ni Apostol Pedro mga kaigsunan. Magmaigmaton ta, magbabinantayon sa mga pagtulunan, mga doktrina nga tinuod nga magdala nato diha sa iyang presensya. Ako, ikaw, gitudluan sa Dios, sumala sa gisulat sa Biblia nga ang tinuod nga mga tinun-an ni Jesus nagkinabuhi sa mga pagtulunan nga gibili ni Jesus sa Biblia. Puno sa pagpasalamat Nya sa diha nga gihatag sa Ginoo kini mao mensahe tinuod nakadaig ko sa Dios, nakadaig ko sa Ginoo niya kanang muna niyong puno sa kalipay ug puno sa pagpasalamat. Unya nindot kaayo mga kaigsunan kay ang guba nga kasing-kasing giayo sa atong Ginoo. Unya labaw pa ni ana tanan nga atong mga kapakyasan, mga pinulungan, mga binuhatan nga wala kay mutis Ginoo gikalimtan sa amahan. Unya giatiman, gipangga, giamuma, wala pasagdi sa amahan bisan gani ang atong Pinoy-anan. Hallelujah, glory to God. Jesus, pagkamaayaw mo, uba kong kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan, kung kamakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy-anan. Pagkamaayaw mo, guba kong kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kamakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy-anan. Iatiman mo pa ang akong Pinoy-anan. Pagkaninduta mga kaigsunan, kini nga mao nga mensahe kalaygon kayo ang Ginoo. Ako nagtuo mga kaigsunan nga sa imong kinabuhi wala gid ka pasagdi sa Ginoo. Wala ilunga sa Ginoo ang ihang pag-atiman nimo. Mao nang ayaw katingala nga bisan kung sa kadaghan nga mga pagsulay unya mibati pug yung kagkaluya. Yes, tinuod. Naay mga panahon nga maminaw tag mga wali para madasig, usahay maluya ta. Ngano man, maigo ta. Normal sa ato ang lawas o pisikal nga maluya ta. Pero bisan taliwala nga naa kay kaluya, nganong hangtod karon nagpabilin ka? Tungod na kay giatiman ka sa Dios, kay giilya ka ni Jesus Christ nga tinun-an kaniya. Mayong gabi sa mga tinun-an ni Jesus Christ. Mayong gabi ninyong tanan. Wow. Moingon ko nga ikaw ug ako mga tinun-an. Ngano man wala man tuoy nakakita nimo nga tao kung giunsa nimo pagkinabuhi ang mga pagtulunan. Pero usas sa mga ilhanan nga nagkinabuhi kaniini unya padulong ka sa pagkinabuhi nga hingpit sa mga pagtulunan ni Jesus. Nakigkuyog og nakiguban ka diri sa programang ang pulong mo kinabuhi ko nga way laing gihatagag pabug-ata kanang pagtagad ang mga pagtulunan ni Hesukristo. Mga igsuon sa atong pagpuyo sa kalibutan, mga ambasador ra man kita sa kalibutan, lumalabay ra gyud ta, wala man ta masayod, pila ra ta katuig sa kalibutan. Pero mao ni atong sigurohon ang atong pagkinabuhi mo'y atong ampingan nga nagkinabuhi ta sa gusto sa Dios, dili sa atong gusto.
sa gusto sa Dios, sa pamaagi sa Dios, sa mga mensahe sa Dios, sa mga pagtulunan sa Dios. Unya ang atong mga buhat mao ni musulti sa atubangan sa hukmanan kung kinsa ta. Ang atong mga buhat sa imong pagkabana, buhat sa imong pagkasawa, buhat sa atong pagkaginikanan, buhat sa atong pagkaanak. Mauni mo sugilon, mauni mo sulti nato. Kung tinun-an ba gayud ta ni Jesus Christ. Munang ayaw ilada ang imong kaugalingon, karon nga makasabot ka. Nga moingon kang tinun-an, unya nisupa ka og nilapas kas mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Sultihan ti ka. Ayaw ilada ang imong kaugalingon sa pulong pagtuo nga makasulod kag langit apan sa pagtulon-an ni Jesus wa ka makasabmitar. Munang sa ngalan ni Ginoong Kristo, ako naghangyo o nagdasig kaninyong tanan nga samtang may panahon pa, samtang makahimo pa ta sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ nga nakaplagan nato sa Biblia. Nagampo ko sa Ginoo para nimo. Nga ligunon ka, dasigon ka sa pagkinabuhi nga matinud-anon. Inumdumi ang pulong ni Jesus mo'y hingpit nga makapaputli, makapahinlo nato atubangan samahan. Juan 15:3 unsay giingon diha mga kaigsunan? Juan 15:3 tan-aw nato. Ingon dinhi, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Versikulo 4, pabilin kamo kanako og ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako sa mga usa ka sanga. Dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Walay lain nga maoy gigikanan sa mga pagtulunan nga ato karong nakatunan si Jesus Christ. Dili na tungod sa atong programa, dili na tungod sa simbahan, dili na tungod sa ato ang doktrina o sa inyong simbahan, kundi tungod na ni Jesus Christ. Atong hinumduman mga kaigsoon bisan nasa ta. Wala man tuoy maingon ka nga dili na mistil pa nga musiguro ka nga oy iampo ko iampo ko brad. Ayaw na ipaniguro nga naay tawo nga nagampo nimo. Ngano man? Sa ato karong panag-uban, gilig-on o gidasig ka nga dunay nagampo sa amahan para sa ato si Jesus Christ. Lamang pabilin ta ni Jesus Christ. Pabilin ta sa iyang mga pagtulunan. Magtinudlo ay ta, magdinasigay ta, maginampuay, magpahinom-dumay. Tinuod na. Wala magpasabot kay giampo na ta ni Jesus Christ, wala na ta manginahanglan o dili na importante nga mag-inampuay ta. Gidasig ta hinuon sa Ginoo nga mag-inampuay. Ngano man naaman si Jesus sa imong kasing-kasing. Naawa si Jesus ato ang kasing-kasing. Lamang sa ako nang gikaingon, ayaw kaguol ug ayaw kaluya sa panahon nga dunay mga prayer meeting, sa pagsimba, wala ka maapil sa pag-ampo. Ayaw. Kay daw nay pastor sad nga nag-ampo para nimo. Tinuod na. Ang mga pastor nag-ampo na sa Dios para nimo. Kay maunay among trabaho. Og maunay gipakita sa mga apostoles diha sa Buhat kapitulo 6. Nga imong makit-an diha nga nabisi sila sa trabaho nga dili para nila. Ang pagbahin-bahin sa mga pagkaon, sa mga panalangin, dili man to trabaho nila. Ang ilang trabaho mao ang pag-ampo o pagwali sa pulong sa Ginoo. Mao na trabaho sa inyong pastor. Kana inyong simbahan diha nga gibutangan sa Ginoo magwawali, dili lang kay magwawali na sila, kundi nag-ampo po na sila sa amahan para sa imuha. Ngano man naghari si Jesus Christ nila. Aron makapadayon sila, si Apostol Pablo mingog, atiman na usab sila. Sa mga ikaw giatiman usab nila, dihang giampo kanila kanunay ngadto sa Dios. Mga igsuon,
Mag-unsa man ang mga panghitabo karon sa atong gobyerno, oy dili na tangay nga maapektuhan ngano man ipanagna na nasbala ang kasulatan nga modagsang lagi ang dautan ug ang mga dautan maupay mo angkon nga sila sakto, maupay mo angkon nga sila maayo, sila'y gamito nila ang mga tao, gamito nila ang buingon dahil nga oy ato nang ipadayon ang impeachment kay mauni gisinggit sa mga tao, mauni kalipay sa mga tao. Unsabay mga tao kung imong lantawon ang mga komentaryo, mga mensahe sa mga tao, haska makaguol na makaguol gyud. Pero dalaygon ang Dios bisan kung nibati tagkaguol, masakitan ta. Mo na gi-offer ni Jesus, oy duol mo na ako. Mateo 11:28. Duol mo na ako. Kamong tanan nga gikapuya gibugatan. Gikapuya gibugatan ngano man na ay mga kasakit nga nasinatian. Nya sa diha nga minduol ta sa Ginoo. Gihatag sa Ginoo ang mensahe sa awit mga kaigsuonan nga Hesus pagka maayo mo, pagka nindota. Ikuha mo ako sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalis Na ako'y sa imong dala. dama pang waawit mga kaigsuonan na wala pa nako makamig sunata. Ako paninggi pangayuan sa Ginoong sunata kining ikatulong kanta nga naumol karon rang si manahona. Ikalimtan mo ba ang tanan? Mayong gabi ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi. Mayong gabi Pastor, o mayong gabi sa tanang viewers. Kumusta mong tanan? Sige. Okay, mayong gabi no? Mayong pakiguban. Si Yamsis Anina, mayong gabi Pastor. Maayo ang Dios sa tanang panahon. Magsayong from Bukidnon. Request og susiha ko Ginoo. Kisa pag yun na ay mga mensahe dire nga ato ni Tagalog pagtagan. Hello Pastor, good evening. Gikan ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Watching Kidapawan City. Si Brother June Gahob. Pagkanindota no. Maayong gabi ninyo diha. Niya ayaw mo kalimot sa mensahe nga gihatag sa Ginoo. Mag-unsa man ang panghitabo sa kalibutan, importante dili ta taga dire. Dili po ta angay maguol, mabalaka. Kung giunsa na nila paggamit ang pondo o ang panalangin bahandis Pilipinas. Kay bisag saon nato, di nato na madala. Ibilin ra na dire sa kalibutan ang atong dadon, ang atong mga binuhatan kay diha ta gantihan. Ayong gabi ini Florita Ikat o ni Sister Annalyn Carinal Limpahan, Sister Gingging Simpron, si Rosan Pisan. Maayong gabi Ilijen, maayong paminaw no. Ako nang gibasa ang inyong mga mensahe nga muso diri sa atong panag-uban. Kaniya akong kantahon tong ikatulong kanta nga wala pa nako magami og kuan kanang sunata, pero wala pa kayo ko makatunong aning kantaha. Ako maning nagkama ganina kani. Salamat sa Ginoo, gihatag ni sa Ginoo diri sa atong panag-uban. Ikalimtan mo ba ang tanan? Kung kapagyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Giatiman mo pa ang akong Pinoy anang.
mag he ay he check check mic check mura magnatandog man he he check Dunay pagsulay, pailob lang kanonay, kaya ang Diyos magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. check. Padayong matinod anon sa iyang pulo, ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Check, hey. Sa mga panaw magmaigmaton, sa mga pulong tanan maka-Dios no. Likay ang karbong o tanang daot. Ako ni nga ipaambit kini nga awit mga kaigsonan nga gihatag pod sa Ginoo kaganina. Sukad pagkani ato, ikaw naguban, ikaw kasandigan. Mga maayong butang imo kong gipialan, kinabuhi ko imong giayo. Busa simbahon ko ikaw, sa tibuok kong kinabuhi imo akong gipili, nga mag-alagan lang kanimo. O akong Diyos, ikaw lamang ang halaran ni ining tanan, kinabuhi ko para lamang kanimo. Sukad pa kaniadto, ikaw ang naguban, ikaw kasandigan. Mga mayong butang imo kong gipialan, kinabuhi ko imo pagyong giayo.
o sa simbahon ko ikaw. Sa tibuok kong kinabuhi, imo akong gipili nga mag-alagad alang kanimo. O akong Diyos, ikaw lamang ang halaran ni ining tanan. Kinabuhi ko para lamang kanimo. Sa akong paglakaw, ikaw ang nag-uban. Kanunay mo akong gibantayan. Tanan kong kinahanglan, imo akong gihatagan. Kinabuhi ko kanunay mong giampingan. Sa simbahon ko ikaw, sa tibuok kong kinabuhi, imo ako nga gipili nga mag-alagad alang kanimo. O akong Diyos, ikaw lamang ang halaran nining tanan. Kinabuhi ko para lamang kanimo. O sa simbahon ko ikaw, sa tibuok kong kinabuhi, imo ako nga gipili nga mag-alag alang kanimo. Akong Diyos, ikaw lamang ang halaran nining tanan. Kinabuhi ko para lamang kanimo. Sa simbahon ko ikaw, sa tibuok kong kinabuhi, imo akong gipili nga mag-alaga alang kanimo. O akong Diyos, ikaw lamang ang halaran ni ining tanan. Kinabuhi ko para lamang kanimo. Kinabuhi ko para lamang kanimo. Mani ang akong gigamaan nga sunata mga igsuon na panako mahuman. Ya, salamat kay sa Ginoo. Kini maong awit no. Gikuha mo ako katong awit kay ganina. Ako tong kantahon samtang magitara ko. Ikuha mo ako sa dapit nga may kasamo, ihawas mo sa kalisdanan. Gipasunod mo pa sa imong dalan, Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kas.
kasamo, gihawas mo sa kalisdanan. Gipasunod mo pa sa imong dalan. Isos, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Kalimtan mo ba ang tanan? Kung kapakyasan, giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Itungyan ko diha kanimo ang akong kahuyang, kasakit nga giagian. Ihupay mo pa kung kagulanan. Isos, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Ibayaw ko alang kanimo akong pagdaig, puno sa kalipay, puno sa pasalamat. Isos, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan? Kung kapakyasan, giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Isos, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga paday nag-aptiman, nag-amuma, nagligo, nagdasig sa matag usa. Dili na to kalimtan mga kaigsunan no, ang mensahe sa Ginoo. Nga samtang napay panahon, wala tay laing paningkamutan, may kinabuhi ra gyud nato ang mga pagtulunan nga gibili ni Jesus alang nimo, kanako ug kanatong tanan. Aron sa ingon, kita apiltang giatiman samahan kay si Jesus nag-ampo nga mahan, wala ko mangayo, wala nako pangayoa nga kuhaon nimo sila gikas kalibutan. Hinoon gipangayo ni Jesus nga bantayan ta ug amumahon ta sa amahan. Mag-ampo ta mga kaigsunan, samtang dili pa ko manamilit atong pasalamatan ng Dios. Amahan na mga Dios sa mga kagagahong. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga naglig-on, nagdasig ka namo, nga naghatag ka namo kaayuhan sa among pagsudong sa mga panghitabo karon sa kalibutan, labi na gyud sa among paggobyerno. Amahan, imo kaming gihupay, imo kaming gilipay, imo kaming gilig-on ug gidasig nga magpadayon sa pag-alagad kanimo ug magbuhat ka matinud-anon samtang doon na pay panahon, kay ang among gihimo gibuhat mauni musulti kung kinsa kami nga nag-alagad kanimo.
Salamat Ginoo nga imo kaming gilig-on o gidasig sa pagkinabuhi nga matinud-anon sa imo mga pulong. Samtang kami mamahulay og mga tulog, Amahan, panalipdi kami, ubani kami. Salamat sa imong pagatiman kanamo pagpanalipod ug pagbantay pagtagbo kanamo. We declare blessing, healing sa tanan dunay gipamati. Sama sa imong pag-ayo sa among matag kasing-kasing sa pag-alagad ug pagtuo kanimo. Dalaygon ka nga Dios among gilagalan. Dungog mga pagdahig pagpasalamat. Among ihalad itugyan diha kanimo lamang ang tanan nga kadungganan. In Jesus name. Amen. Og amen. Kini nga awit mga kaigsunan kini ako ang usab og sunata nga float ang akong gigamit. Ako ning gigamit ako ning gihatag ni Lord mga kaigsunan para bitaw kanang magampo ta nya samtang mabinaw ta og sounds. Nindot ni siya, dili ni siya saba nya dili siya makadistract, makatabang ni nato sa pag-abli sa atong kasing-kasing diha sa presensya sa Ginoo. Ibayaw ko alam kanimo ang akong pagdahing puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Jesus, Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan. Sa ato ang mga listener sa atong FM station 101.3, I declare blessing kaninyong tanan og sa tanan natong mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing o ni Brother Baltasar Condino. Mayong gabi, may pakiguban nimo Brother Baltasar og sa tanan no. Mayong gabi, may pakiguban sa tanan mo replay. I declare blessing kini igsoon Pastor Gideon moingon na sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night sa tanan. Bye-bye. Pagday, mag-aawit kanimo amahan. Jesus, magahalad, magapagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
sa kalisdan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko, diha kanimo ang akong kahuyan, kasakit nga iagian. Ihupay mo pa akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Ibayaw ko alam kanimo ang akong pagdahil, puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak.